naalang ko yung mga pangutana sa mga congressman nga nipirma sa impeachment ni Inday Sara nga taga Cebu. Kini sila si Eduardo Rama, Peter Jan Calderon, Ria Gulyas, Daphne Lagun, Cynthia Chan, ug Duc Prasco. Ako yung mga pangutana ninyo, kung sa man inyong balidong rason nganong nipirma mo. Ay palihog lang kog explain nga sa social media kay aron ang mga Cebuano makahibaw sila ug unsay inyong mga rason. Kay isip butante dapat inyo yung hunahunahon nga ang mga Pilipino nagtan-aw na ug unsay ilang kaayuhan nga makuha gikan ninyo kay kamo mga kandidato. So karon kay nipirma man mo sa impeachment trial ni Sara, i-explain ninyo ang inyong rason or basin pa maong nipirma mo tungod sa lingin nga rason. Mao man ay kasagaran karon sa administrasyon ni Marcos.